Nakadawat og hinabang pinansyal ang mga pamilyang nasunugan og naigo sa storm surge sa Zamboanga City. Mismong si Mayor John Dalipe ang nangunay sa pagtunol sa financial assistance kagahapon Mayo 27 ngadto sa 75 ka mga pamilya sa sangali Zamboanga City nga apektado sa kalamidad. Kabat sa 345,000 pesos ang gibahin alang sa mga benepisyaryong pamilya nga mipailawom sa assessment sa City Social Welfare and Development Office. 71 ka mga pamilya ang biktima sa sunog samtang 4 ka mga pamilya ang mga bakwit tungod sa storm surge. 5,000 pesos ang nadawat sa matang pamilya nga totally damaged ang balay samtang 3,000 pesos ang partially damaged. Gihimo sa sangali covered court ang financial assistance distribution nga gitambungan sa mga personel sa CSWDO, paymasters gikan sa City Treasurer's Office o mga opisyal sa barangay.